Hi guys, welcome sa Tipaka. Gamay nga portion sa pulong sa Ginoo. Kung encouragement karong panahon na. Ningon sa Ezekiel chapter 46 verse 9. Kung magsimba kanako ang katawhan sa Israel sa panahon sa mga pista, ang mosulod sa amihan nga agianan kinahanglang sa habagatan nga agianan mugawas. Ug ang mosulod sa habagatan kinahanglan sa amihan mugawas. Walay mosulod ug mugawas sa maulang gihapon nga agianan. Kinahanglan sa pikas siya nga agianan mugawas kun sa pikas siya mosulod. Ningon dito nga kung mosulod kuno sa north, sa south ka mo gawas, o mosulod ka sa south, sa north gate ka mo gawas. Ipakita sa Ginoo nga sadyang sa pagsimba gidesign sa Ginoo nga dili ka mo gawas nga sama ra gihapon. Dahil kabaguhan sa imong kasing-kasing. Believer kay ko sa pagsimba, tinudanay nga pagsimba, nga kung nisulod ka nga masakiton, mugawas ka nga naikaayuhan. Siguro dili sa physical pero sa imong kasing-kasing. Kung nisulod ka nga depressed, mugawas ka nga joyful. Kung nisulod ka nga puno sa kalagot, mugawas ka nga puno sa pagpasaylo. Nagtuo kay ko nga diya sa pagtinudanay nga pagsimba sama sa giingon ni Ezekiel nga dili ka mugawas nga sama ra gihapon. Muna akong pagampo kanunay kanato nga magsisimba. God bless.